Ngano man ni si Maria? Ilang ka bisis na ni iyang gibuhat. Dugay makauli. Unsa na ni orasa o? Ting uli pa baron og estudyante? Akong bagaton sa gawas mo. Isyo, dugaya po na magpanglimpyo. Uy, nagamay raman tato ilang limpyon. Manguha pa bitag mangga. Alam nga, dili madugay. Kabalo biya kang Mariano nga tabian kayo. Kato silang duha ni Dudong Pawiks. Naglalis pa to. Kay kabalo biya ka nila no nga murag iring og iro. Ah, kadugayan lagi. Mandayon kina sila ba? Maria, dili na pumutapan og lingkod si Muha. Kay pwede nimo tabiana, madabay ko nimo kasabaan. Kinsa man nagstorya si mo nga mutapad ka sa kuha. Dugay pa jud kayo makaliho ko, gutom na baya kay kuha. Tara. Isyo, murag sila na ron ba? Yung kay tiyo ko naglalis. Ikaw rin makasabaan, labaw na ko, kasabaan ko ni Mama Ron. Oras na Lucio. Dudong Pawiks, Maria, hapit na ko. Pawiks, gitawag Si daw. Lucio ug si Clero. Tara, mga hapitan. Tara daw. Nag-unsa man ni mga bataa diha? Uy, naaman si Maria? Oh no! Nag-unsa ka na sila diha ay? Magpaduol ko bi kay akong panidan. Tara, tirada, anong gipahapit man mininyo? Saday na di ay. Dudong Pawiks, Maria, namin na hunaunaan duha ba? Pero si Lucio na ang mo istorya, basta ganahan di mo musabay. Mauli ni trabaho ni mo Maria ha? Banto brad ay dugay ka makauli. Asa na pud ka ni sila moadto? Maniid pa ko bi. Unsa naman pud ay ang plano ninyo di ay? Itaon sa day na. Sige na kay para makaulitan nyo dayon. Paminahon ko ni pag-ayo kay ako ni silang sakpon. Diba? Bago tanyo manguli, panguha sa tanyog mangga. Dito ila ni Jaid. Ila jaid. Dili man na ilahang manggahan. Ila kapitan man na. Basta dito ta manguha. San si Kinsa panitag iya. Tara na. Sila kapitan di ay mo manguha ha. Pag-una ko dito, mutago ko sa punuan sa mangga. Karon, naanak ko diri sa manggahan ni kapitan. Nag-alon jud ako pagkuha karon kay para na ako'y madala sa balay. Satay. Saman. Lucio, layo na katong manggahan nila kapitan. Oy, Asa man ito manguha. ay mas maayo og ila kasing ta manguhag mangga. Tingnan naman. Dugo na kay mangga. Dili na ta kailangan mukat ka o manglabay pa. Pangkaputon ra nato. Uwa, nani sige. Asa na kami? Karon, wala sila kabalo nga ako ang nag-una diri. Mutago ko sa punuan sa mangga. Pabuto na lang diay nako sila diri. Tara, pagdali mo. Ganina raman ko diri. Mga 2 ka oras naman ko nagpaabot. Wala pa man sila. Asa ka sila no? Akong lumot ila kapitan daw sila manguhag mangga. Oo. Ulo kadagan sa bunga. Tama jud ka Dudong Pawiks. Atakbo na lang. Mo ano pa baga to sila no? Ayaw ba? Hoy, maipo na tayo. Lula na. Dito pa sa isa ko na pa. Super pula. Tara na. Ya, asa na to ni kaunon? Ilabiti. Sige, tara.